Hi guys, welcome to my channel Manolito Langgido. Naglanto-lanto ganing sa may katunggan ba na kinumdum ko sa unang hapit na ko masag-unit Wow! ng punuan sa pagatpat. Amo maning suuton sa una kay kaning lagi manguha og kaning ni ang manguot og kasag. Kasag na lagi. Timing sa gayo nga pagkatanaw-tanaw na ko sa pagatpatan. Doon na din napalit akong misis nga kasag isuroy ganina sa kanang tindera ba. Nga kibingga mas kong kaog kasag mo na lantaw ko sa kasag uros-uros bitaw. Labi algi ukay-ukay to na o. Ukay-ukay na. Puros-puros na babae o. Pabuton lang ni ron. Basta kay butang nga sibuyas. Taga ka sibuyas. Nindot kayo nga sudungon ba. Kalto sa laway lagi o. Di Wakay may lame! daghan kayo pero basta kay basta god igo-igo yun eh. Ang iring nagpaminaw sa uros-uros basta kay andunggan niya lihok-lihok po. Samtang ukay-ukay ba kanasa bitaw sa kaha uros-uros ya. Wow! Indot talaga. Siplatan sa gamay mong kapayas hapit na mahinog. Apil man to siya. Ukay ra siya mayo. Hapit na wana aksyon nagpuwa ang buko-buko mga kaigsunan. Wow! Awa na puwa ng tanan. Dali ra kayo mura ra gipakalitan. Piaram si Wakay kinabrig lame! kasagod lulunan mo na sa nagbukal nga mantika. Nga lutuon na sa galingon nga sabaw. Wala. Puwa na kayo. O sa po paibog Paibog ba? Butang agpatis. Wa na. Puwa na kayo magkaigsunan. Gihukad na. O ready na hinaw tabi. Kaya sugdan talaga yung paka-paka bay. Andam ng kanon. Ready na sugod na. Paka-paka lagi. Paka na mga adsus. Ang sabaw na pagkininduta. Gana kasi kaon Grabe lagi.
Ug kay nabusog naman kini inyong alagad Lito Langido. Hantod sa sunod usab nga vlog. Bye-bye. Thanks for watching.